Sa Region 7, ang Department of Agriculture sa Central Visayas nagapod og nag-turnover sa balor 16,772,950 nga agricultural inputs ug infrastructures ngadto sa upat ka mga munisipalidad sa Camotes Island, Cebu. Nauna sa listahan ang proyektong gi-turnover mao ang Farm to Market Road sa Barangay Eastern Poblacion ngadto sa Barangay Alta Vista sa munisipalidad sa Poro. Ang 450 meters na FMR nagkantidad og 13 million pesos. Lakip ang mechanical corn sheller ang i-turnover nga farm machineries ngadto sa Mercedes Farmers Association sa Poro, Cebu og drip irrigation system balor 200,000 pesos ngadto sa LGU Pilar, Cebu. Gawas sa agricultural inputs o projects, nagapod-apod usab og 600 packs nga mga fresh assorted vegetables isip kontribusyon sa DA ngadto sa community pantry sa upat ka mga munisipalidad sa isla. Sa Region 10, 17 ka mga teroristang NPA ang dungan na mi-surrender nga dunay bitbit nga 11 ka mga klase-klaseng armas ngadto sa balik loob sa gobyerno program sa 1st Special Forces Battalion niadtong Mayo 4 ning tuiga. Tungod sa walay puwas na paningkamot sa atong mga elite forces, matagpulan sukad pa sugod sa tuig 2021 ang mga rebelde gikan sa Sub-Regional Command 4 North Central Mindanao Regional Committee sa kinadugayan mibalik na sa sabakad sa gobyerno. Gihatagan sa DSWD Region 10 ang mga kanhi rebelde og family food packs, hygiene kits, sleeping kits ug tabang pinansyal aron sila matabangan sa ilang pagsugod ug balik sa katilingban. Ang kagamhanang probinsyal sa Bukidnon miabag usab og mga sakong bugas og 25,000 pesos matag surrendery isip suporta sa ilang mga panginahanglanon. Sa Region 13, nakadawat na gayud ang pinansyal ang 309 rice farmers sa dakbayan sa Butuan. Pinagi sa Crop Insurance Damage Indemnity gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation sa Butuan City Agriculturist Office. Tungod sa dakong kadaot nga hatod sa bagyong Auring, pag-atake sa peste ug sakit sa mga kamayan adtong December 2020 hangtod April 2021 nga cropping season. Gisiguro ni Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada nga matabangan makabangon ang mga mag-uuma sa dakbayan pinagi sa City Agriculturist Office. Bisaya Gyud!